Ako po rin na istorya ganihang buntag. May experience ako dito sa Manila. Manila Memorial na ay na-assign ako sa 4th Estate at bang sa Manila Memorial, Our Lady of Annunciation, dako nga parokya. Unya usa ka adlaw ni ana, gitawagan ko sa intercom sa secretary sa ubos, Father, na meron pong nagre-request ng funeral mass doon sa PAS. Kadang PAS, dako kay na nga funeral home sulod sa Manila Memorial. No? Ikaw anong oras? Mga 9 po. Sige, tanggapin mo. Bigay pangalan at saka kanang number sa ilahang room. So niadto ko, daghang mga tao, mga parente, no? Unya ako na-diskubrihan nga mga waray sila, no? Tagaliti. Nindot ko tanaw diha ang mga anak, mga pag-umangkon, mga apo, no? Unya puno kayo ang ubangga dito sa gawas. Unya nakita na ko tong asawa, mga 60 anyo sa putingali to, pero baskog pa pod, no? Siging kahilak. Sa aga mga anak po, siyempre kayo nakabat silang anahan. Kahilak sab. So nagmisa ko dito, siyempre tinagalog, kaya dili mahimo magbinisaya, kaya wala may gamit dito. Siging kahilak tong asawa, siging kabagot-bot, siging siya, nagsaad biya ka na ako, nga dili gud ta magbiya eh. Wa kay batasan, imo pong gibiyaan. Ano ba? No? Kada bang love, guide kayo ba? Kaya katong nga magulangan, ma, ayaw na good ma. Ato na isunod sa Papa, wala na siya. Di ko makadawat. Anyway, wala pa'y COVID ato, no? Niya, pag magmisa, mulakaw na ko, mayroon tong kamagulangan. Father, pwede po ba samahan mo kami doon sa puntod para mabasbasan? Awa, may minister dito. Ikaw, sige, ato ta. Mga Tagalog, Tinagalog, pero Mabisaya. Sige, ko. Tanaw ko, nagkamit ang snacks. Dito na may. Ito na may anak. Pahilo na itong lungon. Wapo nga lungon kay gikan kung Saudi ang uban, mga anak uban gikan sa kuan kaning Japan. Last right na kuan kaning lungganan tulog ka adlaw imong gihima. Sige ito hilak mo. Dihang gitunod na gyud ang lungon, kinaglunot-lunot na gyud ko sa batas. Anong imo man yung gibiyan? Ang iyang tiil, yung ana-ana dito sa lungag ba? Nahulog ganin na ron. Dahil yung giga ko sa iyang anak, lagi, nanghilak na yun ang tunan, kinaluoy na niya. Sige naman, ako po dito. Kahilakon po din tao kung katanaw, gugma no. Dahil yung tanto niyang lugnot, gipaningot na itong bukto na itong kamagulangan, gipaningot na po siya, halo ni danlong na, nahulog isa dito sulod. Sa ding nahulog na pagkaam ko niya, gatungtong naman siya sa lungon siyang banag ka, hoy, panuay, anong imo mong gibuyan? Lugnot ka na, tabuni. Imbis kay naghila kayo ng tara, katawa, nanaliko na namin ko. Bitaw na, dili biya lalim. No? Kita tanan, naka-experience niya na. Diyang namatay ang akong ginikana, amahan, akong inahan, ang kasakit. No? Murag dili ta makadawat. Apan usaon taman, niya itong mga adlawa nga namatyan ta, bisan parentera, naagyod ang kahingawa na ang kaguol, kay murag nawala na siya gayod sa hangtod. Maumang gani, mga igsoon, nga kita mga Romano Katoliko, doon na tayo mga nindot kayo nga mga ritual sa pagpahigayon sa mga nangamatay na itong mga igsoon. No? Kaniadto, bisan gani karon, doon na tayo samtang gihaya, magsugod na novena, 9 days novena. No? Nindot itong ganahan ko itong mga novena sa una kay taas, unya, ang manalabtan, tigulang, tubag ng alabado, sa langob, among gipuy-an, imo kaming tabangan, pasay luas siya.
Inya na po yung mga maldito dito ba? Kanang ikatulo na kaadlaw nga kuan, haya niya gadubina. Bantayan nas mga bugoy kung ano sa mahumaning pangadyi kay painit may ilang atangan pod, no? Kaya maldito mo itong manalabtan siya. Alabado nga ba, so si Pena, dawatang iyang kalag. Ingon ang manalabtan. Karon, mga bugoy, ito na dito, sultahan damit, lagi magayo atong kape o biskotso. Karon, magampo kitag usa ka gatos ka mahana mo. Ug usa ka gatos ka maghimaya ka o Gloria Patri. Ang mga boy kaduging mahuman ana. Komedya ra gud niya, tulo ra gud. Tulo ra ka mahana mo, tulo ka maghimaya Gloria Patri para matapos. Komedya kay kini mga bugoy. Muriat nganing painit. Pero at least in that 9 days ang namatyan mahuwas-huwasan na sa kaguol, no? Kay duha biya epekto ana, nagampo ta sa iyang kapahulayan, kapasayloan sa iyang mga sala, pagkabanhaw, samtang ang ato pong kasing-kasing gialim ang kasakit nga atong gibati tungod sa iyang kamatayon. Mga igsoon, dili nato ikalimod sa atong sa atong huna-huna, alam na natin lahat na talagang haharap tayo na kamatayan na ganon. So, pero nga nung muhila pamantag na ay muhala. No? So, ang tinuod, dili gyud ang kamatayon ang atong gihilakan, kung dili ang kamingaw sa panagbulag. No? Ilabi na kung nakauban nato na siya sa taas nga panahon, amahan ba siya, inahan, igsuon, bana ba o asawa, murag makulangan ang atong kinabuhi. No? Mahinumdum ako sa una, kung maghatod ta og kaning mahal, anak ba diha o igsuon atos terminal, dayong sa dili pa musakay, magagos pag yun, ayo, bitadong ha. Pag-abot niya mo dito, telegrama na yun, kung sa'y kahimtang harong, hilakay sige na, di ba? Bisag nahibalo pa ta nga mubalik ra siya. At tuod man, pag-abot dito sa Mindanao ba o Manila, telegrama na yun ang anak nga. Di anak ko, bayo na ko pag-abotang dire. Kanya ang telegrama ato, RCPI o sa tong PT Ante, nauli na lang tong bata sa ilang balay, ang telegrama, wapakaabot. Luoy ka, you know. May gani o niya, naapay PLDT, muhangyo tang mga magpataod tag telefon, dugayon. Anigawas ni cellphone, di kabalos ta. Wa na mo gamit na bisag asa na magani magdaro na ay telefon, no? Magpakaos karabaw, nagtungtong sa bugabugos ko. Hello, oy, kumusta ba? Loto na dali. Arte na kayo, no? But ira na kinabuhi mo igsoon. Karon ato silang gihandom, no? Napa human sa 9 days nobina, siyempre nalubong na to siya. Musugod na po ta og 40 days. Kanang 40 dias meaningful kayo na natong mga Romano Katoliko. Kay inianang mga adlaw atong lig-unon pagbalik ang atong nahugno o nahuyang nga balatian tungod sa kamatayon. We imagine, no, sama sa atong Ginoong Hesukristo, panahon gani sa kuan kani Kwaresma, atong hinumduman ng Ginoo nga nagpuasa siya og dito sa disyerto sa kamingawan 40 days. Arong lig-unon niya ang iyang espiritu, arong maduna sa ikasukakod nga kusog sa pakig-away kang Satanas. No? Giligon, mausap kita, na 40 days, ibalik na ito atong hinahinig pabalik ang kadasig sa ginabuhi, bisan wala na siya. We have to move on. We still have a long way to go. No? Mao nga in 40 days, naghuna-huna ta, na malandong ko, wala naman siya, unsa may atong buhaton ron, kinahang mulig-on ta. We have to move on. We have to go on in life. Diba? So after 40 days, doon na, mag-ihaw, nagbaboy na, medyo may pahiyom na ta. No? Unya, niya itong karaang panahon, human sa 40 days, mag-ihap na po og 1 year na igitawag hobkas. No? Na wala na ni mahibaw is mga batanon karon. Dili sa hubuon tong kuan itom nga bisti for up to 1 year. Ang uban maghubog bisti pero magbutang og ribon nga itom timaan nga nagbangutan sila.
Dayong after 1 year, kasumaran sa iyang namatyan, wow, sadya na. Mag-ihaw na, magkumbira, atos dagat, hubuon na tong ilang bisti nga itom. Hubuon na ang pagbangutan sa kasing-kasing. We have to move on. We have to face our own life. No? Mo na gitawag hubkas. Hukaso na nato ang kasubo. And then we have a yearly celebration of commemorating our beloved dead. Mauni karong adlaw, no? At least dili na kayo sakit. Ato nang nasabtan ang panghitabo. Ug ato nang naangkon nga gitawag sila sa Ginoo aron mahibalik na sa atong puloy-anan nga tinuod sa langit. And we should not be that sad anymore. Kay they are also are happy now. Bisan kung naa sa purgatorio. Ang importante karon nga atong lig-unon gayon ang atong pagtuo kang Kristo ug ang atong paglaom sa pagkabanhaw. Mao man gani nga sa unang pagbasa kung naminaw kamo sa si Judas Maccabeus, duha sa ka libro, Judas Maccabeus 1, Judas Maccabeus 2. Diya sa basahon ni Judas Maccabeus nga ikaduha, gihulagway niya, gitinaw niya ang kamatuoran sa iyang pagtuo nga mabanhaw gyud ang mga nangamatay. Mauni ang nahitabo. Gisulong ang Israel, gisulong ang Jerusalem sa mga Babylonians, no, sa mga Muslim. Nalupig sila. Nganong gisulong sila kay wala na nila tumana ang mga kasuguan sa Dios. Ang uban kanila wala na magtagad sa mga rito nga gisugo. Ang uban kanila nagigminiw na og laing mga kaliwat. Nasuko ang Ginoo ug maong gipasulong kanila ang kaaway ug gihatag sila sa mga kaaway. Nabihag ang uban kanila, gitumpag ang mga paril, giguba ang templo. Hasta gani ang mga sacred vessels gidala. Maayo na lang si Judas Maccabeus ug ang iyang mga igsoon ng mga pamilya nakasakas na sa bukid ug nakatago dito. Hilabihan nilang kaguol kay ang Jerusalem mao gyud ang identifying place for them. No? So naninguha sila nga ilang babawi kini. Daghan pa mga sundalo nga mga kaaway nga gipabantay dito dili sila makabalik. So iyang gitukod pagbalik ang forces, no? Hantud nagdaghan sila ug igo-igo na pud ilang mga pangidaron. Nagtuon sila og gubat. Sa dihang miabot na gyud ang panahon, ang Ginoo pinaagi sa usa ka propeta miingon kang Judas Maccabeus, sulungan na ang Jerusalem. Agawa pagbalik ang templo. Akong ihatag kanimo ang mga kaaway pinaagi sa imong mga espada. So mo to, nang lugsong sila ug ilang gipamatay ang mga foreigner nga nagbantay sa ilahang yuta. Daghang nangamatay sa mga kaaway, diha po'y nangamatay sa mga kauban ni Judas Maccabeus. Human sa gera, ilang yung nabawi ang tanan. Gitukod niya pagbalik ang templo, giayo ang mga paril nga naglibot sa Jerusalem. Ug dayon gitapok niya ang mga elders, no? Murag BEC ba? Kanay suna. Ug nagpaamot siya og kwarta. Mao ni ang gihilagway karon sa atong unang pagbasa, no? Miingon dinhi sa unang pagbasa gihulagway kanato kung unsa ang gibuhat ni Judas Maccabeus. Miingon siya, nagpaamot si Judas gikan sa tanan niyang mga tawo nga mikabat og 2,000 ka salapi nga plata, no? Coins. Og gipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo niining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. It was maybe 1,000 of years before the Lord comes, Jesus, no? Ang atong Ginoo. But there were already people who has this enlightenment. Bisan si Solomon, mituo siya nga mabanhaw gyud ang mga tao. Ang lawas kay ang kalag di man mamatay. Miingon siya, kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usaon ta ka binuang nga butang o walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. So I hope we also possess the same faith and hope for resurrection.
Niining malig-on og Dios nun nga hunahuna nga ang tanang tao nga nagtuo sa Dios makadawat sa usa ka ganti nga katingalahan. Wow. Ang katingalahan nga ganti ang pagbangon sa atong mga lawas ug paghiusa sa atong mga kalag. Apan dili na nimo itsura unya nato. Ang lawas nga mubangon wala nay bahid sa sala. Mao nga naa kita kanang divine kuno ta kaning bodies, no? Wala na. Ang mga lisngag nga ilong dili na lisngag unya inikabanhaw nato. Ang mga libat oy kasuko ha mutarong na itong pananaw tanan. Mugwapo ug mugwapa kita sama sa larawan sa Dios nga naghimo kanato. Kuingon ng uban, di na dito magkaila, Father. Magkaila. Saan mo tinutang kaila? No? Magkaila ta. Apa di na ta maningil atong nakautang nato? No? Madahan daw, magdala-dala na yung listahan dito sa langit nga, oy, kay Kulas, nakautang biyag tuba, wag yun yung bayari ha? Di na tabo dito. Malimot na taan ng tanan. Kaya di naman ta kinahalag kwarta. Di na gana kinahalang mukaon pa o muinom. Kaya ang maghatag na natong kinabuhi, ang pagsudong sa himaya sa Dios ug mahiusa kita kaniya. The promise and life is everlasting. Mao nga si Judas nagdawat ini ug mingon pagid siya. Ang Dios niining malig-on, Dios nun nga hunahuna nga ang tanang tawo nga nagtuo sa Dios makadawat usa ganting katingalahan. Si Judas nagandam alang sa usa ka halad, alang sa sala aron malingkawas sa ilang mga sala sila nga nangamatay. Mga protestante bunagin dili mo basa ini. Ngano wala man sila mga kalag. Di man gani sila muduaw sa mga menteryo. Kita mga Katoliko ilang katawan, mga Katoliko to ana pud paigos menteryo muduaw sa mga bukog sa ilang mga bukog. Bukog ba din ang giadto nato dito ang mga kalag bato sa ato magigimahal. Magdala tag bulak o kandila, ang uban kay kanabang close family na aring kasing-kasing, magdalag tuba, magdalag tostos, magdalag lumboy, suman, tsokolate, kay ihalan na to ni lolo ni mo ni kay ni paborito niya. Unya makaon na siya ma, dili na, musimhot na lang, musimhot na lang. Kami pong mga batanon sa una, at tumis mga insect nga mga panteon, kay dito ang mga lami kay mga white rabbit, katong mga dulce lang shampoo, tanan. Amo po kuot-kuoton dito. Gani, napoy tradisyon na nga to ang mga katigulangan. Tingali wala na nato buhata ron. Kana gitawag og gabi sa tingkalag. Dito sa bukid-bukid, gihimo gihapon nila ni anang gabi sa dili pa ana sa sunod adlaw tingkalag na. O di ba sa adlaw gayon mag-ihaw ginag usa ka manok nga tibuok. Lat-an na siya. Timplahan na siya pero dili asinan. Kaya dili kuno muka og asin ang kalag. No? Dahil human kaming mga bata sampiton, dong, day, dali mo dali day. Saman, pangaon mo dali, pangaon sus. Usag yung kapanaksan nga manok. Hala, gwapo kayong humay nga bagong linubok. Dahil pag humagkaon dito, tuwa na po isa, oy, paarian ng mga bata dire, kay kadiya po'y amo dire. Ano ba dito? No? Unang balay, lami kayo higop sabaw. Ikaduhang balay, lami gihapon. Pag ikatulong balay, kay mura na magbunot ang manok. Lato na. Tuwa pa yung wanampid. No, karoon na. Yun na ang ato ang mga katigulangan. Human og lata sa manok, manampit na sila sa makalag. Mga apuhan, dali na po, panihapon ta. No? Kami po maglili mi dito sa kurtina, tingaling mahurot na. Yun ana sila, yun ana kalami ang atong tradisyon. Apan karon nahanaw na. No? Ang kamatayon, reunion biya nas mga buhi og sa mga patay, sama nato. Kung wala pa ning COVID, maglisod gani ang series o mga autobus sa Manila o eroplano o mga barko pagpasakay sa daghang kayong pasahero kay manguli, kay managkot. Diba? Hinumdum mo ato? Sa panahon ni Cory Aquino, mga trades ngayon ang iyang itagal nga makalakaw ang mga makapanangkot kay maunay panahon
Dili lang ang pagpanagot, kundi maghimamat sa mga pamilya. No? Maghimamat ang mga pamilya. Apan karon na di na magay ta pasol sa sementeryo kay abot og mga kalag nabay COVID dito mahadlok pang matakdan ta. O di ba ang mga kalag may mahadlok ang mga tuta dito matakdan niya sila. Pero kining tanan mga igsoon mo ni hinungdan nagkawala ang atong gugma ug tingali nagkahuyang ang atong paglaom sa pagkabanhaw. Kay halos di naman ta mahinumdum nila. Pero today, the beautiful tradition of our church is again, no? Bisan wala ta makaadtos minteryo, pero niagi tas balay sa Dios o gilig-on ang ato ang pagtuo, paglaom sa pagkabanhaw, pinaagi sa buhing mga pulong nga atong nadungog. Mayon gani si San Pablo dinhi sa ikaduhang pagbasa, walay makapahimulag kanato sa gugma sa Dios. Bisan ang gahom sa kalangitan, bisan ang mga anghel ug mga gahom sa ilalom sayuta, dili makapahimulag kanato sa gugma sa Dios. Bisan ang kaulaw, bisan ang kahubo, bisan ang kagutom, bisan ang panglutos. Ug sa katapusan miingon si San Pablo, bisan ang kamatayon dili makapahimulag kanato sa gugma sa Dios. O kita po nga nagkahigugmay ining kalibutana, dili po ta magbulag kay ang paghinumdum diha sa gugma dunay gahom nga mubanhaw sa atong gihinumduman. Whenever we remember somebody close to us, maybe a parent or brother, wife, whatever, kung mahinumduman nato sila, ato maaninaw ang ilahang mga naong sa atong huna-huna. They become alive, no? Sa atong huna-huna ug kasing-kasing. Dili ka mahinumdum og tao nga tunas laing kalibutan kung dili ka makahina-huna sa iyang hitsura. Mahinumdum ka sa panahon sa kalipay, pista, kasal, kung unsa ang hitsura niya kung mukatawa. Mahinumdum ka kung anang tawhana, kung naas ka balaka o naas ka guol, kung unsa pud ang iyang hitsura. He will always be alive whenever we remember them, especially with love. Sa pagpadayon nato sa itong misa, lastly, ang Ginoo nagpahinumdum ka nato. Ayaw ka mong kaguol, salig ka mo sa Dios ug salig usab ka nako. Kay sa balay sa kong amahan adunay daghang mga lawat. Ug muadto ako aron mag-andam og dapit alang kaninyo. Unya gilig-on niya kining maong kamatuoran sa pag-ingon. Kung dili pa ni tinuod, dili ko kumusultihan. What's the use of lying? No? Nganong mamakak mago. So it is true. Naagi langit. Naagi balay ang atong amahan. Ug mag-andam sa Jesus ug dapit alang natong tanan. Kita nga midawat kaniya diya sa bunyag ug mituo kaniya nga anak sa Dios ug milaom sa pagkabanhaw. All of us. Sama sa Ginoo San Pablo, gisaaran kita sa Ginoo ining maong kinabuhi ug matuman gyud ni kay walay makapahimulag kanato sa gugma sa Dios bisan ang sala ug kamatayon. Ug mingon siya kung atuan ako dito ug makaandang nagdapit alang kaninyo mobalik ako kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atuwa usab kamo. Ang pinakaimportante karon nga pulong mingon ng Ginoo, nahibalo biya mo unsaon pag-ato sa dapit nga akong atuan. Kamo nahibalo mo? Unsaon pag-adto? Mayon tag mingon ng Ginoo, naara ko Dumaguete. Kamo nay bahibalong mo ato dito. Maglakaw ba mo, magjogging, magbisikleta o magkamang basta naara ko Dumaguete. Ang problema kay walay address nga gihatag ang Ginoo. Unya mingon siya, nahibalo ka mo sa dalan paingon sa akong atuan. Mao nga si Tomas nangutan na, magtutudlo. Wala mi mahibalo asa ka paingon. Unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Ug ang Ginoo mitutok kang Tomas og natong tanan karon, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili moagi kanako. Sa pagpadayon nato sa atong panaw ining kinabuhia, atong hinumduman gayud ka ng mga pulonga. Si Jesus ang atong dalan. Ang iyang makamatuoran nga gipamulong ug ang kinabuhi nga iyang gisaad maangkon nato. Gani karon ang atong maigsuon nga nauna na nato, tuwa malipayon na sila naghulat, inig abri sa pultahan sa langit, sigurado na sila makasulod.
Kita niya pas kalibutan, daghan pata kayo pasaununon nga mga kagulanan, mga kalisod. Apan ayaw mo kabalaka. Doon na po yung mga panahon nga mga tawa kita. Doon na po yung mga panahon nga maglampuson kita. Di ba? Di magiging yung lon-lon maghilak na lang yung kanunay, madahan. Doon na po yung mga panahon. Galing lamang sa mga panahon nga unta atong antuson, magpaubos kita, mahigugma kita, mupasaylo, magdumili, magudta. Munay makapahilayo ka nato sa gingharian kay di man ta mo subay sa gitudlo sa Ginoo nga kung gusto kang malipayon pasaylo ang imong igsuon. Gusto kang magpakita sa gugma, buhata ang maayong butang sa imong isig katawo. Pagpaubos sa garbo, panghatag og ayaw pagdumot. Ayaw pagdumot. Kay kung gitingwa gay nato ang langit ug maunay atong kuan kaning gitutukan kanunay ang atong mabuhaton dis kalibutan kinahanglang haom alang sa kinabuhi nga gitagana kanato sa Ginoo didto sa langit. One day tawgon usab kita sa Dios. Ang atong kamingaw ug kaguol nga atong gibati karon tungod sa nawala nato nga mga gihigog mga kaigsuonan mapulihan ang dakong kasadya. Dakong kalipay nga walay katapusan. Kay mahitabo man unya ang dakong reunion dito sa langit. Ang mga nagminahalay ini kalibutana nga temporaryong nagbulag tungod sa kamatayon magkita pag-usab. Og dito wala nay kamatayon. Wala nay kaguulaanan, wala nay kabalaka. Lonlong kalipay ang atong bation. Og hinaut ta nga ato gayud kini makabot. God is good all the time. Palihog manindog kita.